Maayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanato niining gabi una. Naaman kamo sa Luzon, Visayas, Mindanao, ubisan asa kamong dapita sa akalibutan karon. Welcome sa usa na pod ka episode ning atong pinasahi nga tulumanon, Pulong sa Kinabuhi. Sa kaoras kini nga online Bible study mga kapaglaom sa pulong sa Dios nga maoy magahatag kanato og bililhong kaalam, giyas kamatuoran ug magatudlo kanato sa dalan pangadtos kaluwasan ug buhi nga paglaom. Ang topiko nga atong gisusi miaging episode mao ang kinalahi sa seremonyal ug sa moral nga kasuguan. Ang topiko nga atong pagasusihon karong gabi una mao ang God's everlasting covenant o ang walay katapusang pagpakigsaad sa Dios alang kanato. Kauban sa gihapon nato karong gabi una ang atong pinasahi o gwapo ambungan nga guest karon, Pastor Norberto Pamisa. Pastor, good evening and welcome once again to Pulong sa Kinabuhi. Salamat Pastor Jinboy sa pag invitar sa ako pag-usab dinhi sa atong programa Pulong sa Kinabuhi. Og kaninyong tanan mga kapaglaom ngayong gabi kaninyong tanan, salamat sa inyong padayon nga pagsunod niining pagtuon online og nang hinaot mi nga doon na mo'y nakuha nga mga leksyon nga naggiya kanato ngadto sa kamatuoran ug unya magdugang atong kasibot sa pagtuon ug dugang pagyud may tungod sa pulong sa Ginoo. Yes, nindot ang atong topiko karong gabi una, Pastor Bert, apan sa dili pa kita magpadayon basig naa kay mga family members, kaila, special people nga nagapakig-uban kanato karon via live streaming nga gusto nimong i-greet, Pastor? Okay, akong ginapaabot ang akong pagpangumusta sa akong mga kaigsuunan, mga igsuon ako diha sa Mindanao, particularly dinha sa Alubihid, Misamis Oriental, sa Claveria, Misamis Oriental, o sa uban pang mga dapit dinha sa Misamis Oriental. Ug siyempre ang ating mga kaibigan, mga kapatid dyan sa Romblon na palaging nagsusubaybay sa ating programa dito sa Hope Channel Central Philippines. Amuman haaton mga kabugtuan, dida ha Samar, kumusta kamutan, aram naton nga ada kamo, pirmi nagakita haaton nga programa, kang aton mga kauturan dira sa Panay Island, mga kauturan, kabay pa nga may nakuha kamo nga mga leksyon. Kaya siyempre, ang atong mga kaigsuunan dinhi sa Negros Oriental, sa Cebu, sa Leyte, sa ubang mga dapit nga Negros Occidental ang atong mga kauturan. Western Visayas. Sa Western Visayas nga amo ang balaan naton kay nagakantuman dito sa ila. Nagasunod gid sila. Yes, Pastor Bert. Mga kapaglaom, ang topiko nga atong pagahisgutan karon nindot kaayo. Atong istoryahan ug pamalandungan unsa ba kining walay katapusan nga pakigsaad nga gihatag sa Dios alang kanato nga iyang mga katawhan. Apan mas maalamon nga samtang magpadayon kita ato kining sugdan sa pagpangayog kaalam sa atong Dios lang nga naa sa lamang nga langit. Pwede ba Pastor Bert ikaw makabukas sa pagampo? Okay, mga kapaglaom, magampo ta. O Diyos na mong agamhanan, maluluyon ug mahigugmaon nga amahan nga naas kay tasan sa mga langit. Nagpasalamat kami Ginoo sa kahigayonan sa pag-usab sa imong balaan nga kasulatan. Nasayod kami nga mao kini ang pulong nimo. Pulong sa kinabuhi kay ikaw nagingon, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ginoo, nasayod kami nga kung wala ikaw wala kami mahimo. Naghangyo kami nga imo karong ipadala ang imong balaan nga espiritu nga mao ang magpuyo sa among kasing-kasing, mag-abri sa among nauna aron among masabtan ang mga butang among pagatun-an ug kini among gihandom nga kini makahatag kanamong dugang kadasig, kalig-on sa pagpadayon sa pagbuhat ug paggulat kanimo hangtod nga ikaw mo padayag pag-usab. Panalangini ang mga kaimanan, ang mga nagdumala sa Hope Channel Central Philippines nga amo kining mahuman nga maghatod og himaya dinha sa imong ngalan. Kay amo kini gipangayo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Mga kapaglaom, ang tibuok nga kasulatan istorya kini og mga pipila ka mga higayon, Pastor Bert, nga ang Dios nagahatag og covenant o pakigsaad sa iyang mga katawhan. Ang uban nag-ingon nga na ay
daan nga pakigsaad ug naay bag-o nga pakigsaad. Apan atong hisgutan karon mao ang pakigsaad nga walay katapusan. Unsa man kini? Pastor Bert, ang una nako pangutana mao kini. Pila man ka mga pakigsaad ang gihisgutan nga atong mabasa diha sa daang tugon. Okay, atong mabasa niya dinhi sa Salmo 105 6 ngadto sa 10, no? Salmo 105 6 ngadto sa 10. O kamo nga kaliwat ni Abraham nga iyang alagad, kamo mga anak ni Jacob nga iyang mga pinili. Siya mao siyuba nga atong Dios sa tibuok nga yuta, ana ang iyang paghukom. Siya nahinumdom sa iyang tugon sa walay katapusan. Ang pulong nga iyang gisugo sa 1,000 ka mga kaliwatan. Ang tugon nga iyang gihimo uban kang Abraham. Ug sa iyang panumpa ngadto kang Isaac, ug nagmatuod niini gihapon ngadto kang Jacob alang sa usa ka kabalauran. Sa Israel alang sa usa ka tugon nga walay katapusan. Sis alang sa usa ka tugon nga walay katapusan. Meaning to ang say, gigamit din nga word is tugon. Nga mo siyang kabinan. O pagigsaad sa atong lingwahe. Meaning to say, Pastor, naagi di ay ang Dios gi-establisar nga tugon o pakigsaad kanato covenant nga wala katapusan. Wala katapusan. Di man kayo mang generation by generation gisgutan. Nga gikan kang gisgutan di una din Jacob, Abraham, dayon kang Jacob, no? Dayon Isaac, no? Gipanghisgutan din niya ang mga kuan niya. Ingon din ang katapusan din sa Israel alang sa usa ka tugon. Yes. Nga walay katapusan. While others, Pastor, mga kapaglaom naghisgot og naay daang tugon, Old Covenant, na ay New Covenant, nga sa New Covenant na wala ang Old Covenant. Whereas ang atong basahon gining balaang kasulatan, naagiday ang Ginoo gitawag nga everlasting covenant. Nga under guro ni ana ang old ug ang new, pero naagi everlasting covenant nga misugod pa Pastor Bert gikan kang Abraham. Sumala sa kagibasa des dinalan sa Salmo 105 sa 10, gikan pa kang Abraham, minaog kang Isaac, minaog kang Jacob hangtod sa atong panahon karon. Okay, ang akong pangutana Pastor, ngano nga ang Dios nagplano sa pagluwas sa Israel gikan sa kaulipnan, pagkaulipon la sa Ehipto? Unsa may tinutuyo sa Dios niadto? Exodus 2:24, no, mga igsoon kung mga kapaglaon basig naamoy Biblia dia. Mas nindot pod nga inyo ming masundan din samtang kami mag-abre sa balaan nga kasulatan sa Exodus 2:24. Ingon dinhi. O gidungog sa Dios ang pagbakho nila. Og nahinumdom siya sa iyang tugon kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. So ang rason ni Los ginaaman day siya saan. Kung atong mahinumduman daan Pastor, mga kapaglaom, ang mga Israelinhon nahimong ulipon sa Ehipto sa sulod sa 430 ka mga tinuig. Murag wa nay paglaom sila apan mingon ng Dios, nakahinumdum ko. Naadi ay ko'y everlasting covenant. Nga ako pang gihatag sa kang Abraham. Hangtod sa kang Isaac. Mao ni ang rason day Pastor nga iyag yung giluwas ang mga katawhan sa Israel gikan sa pagkaulipon didto sa Ehipto tungod ra gyud kani pinasikad nga nahinumduman sa Dios ang iyang everlasting covenant nga iya na daang gisaad gikan pas katigulangan. Ang ikatulo na kong pangutana Pastor, pagtawag sa Dios kang Moises sa pagdala niya sa Israel gikan sa Ehipto, unsa ang gisulti sa Dios nga moy iyang tuyo? Oy, nya dinhi Exodus 3:6 ngadto sa 5 mga kaigsunan. Exodus 6 kapitulo 6 bersikulo 3 ngadto 5. Hangtod 5. Og ako mipakita kang Abraham, kang Isaac, kang Jacob, generation ni. Ingon nga Dios nga makagagahom sa nga tanan. Apan matungod sa akong ngalan nga Hiuba, ako wala nila hiilhi. O gitukod ko sa bang akong tugon uban kanila.
sa paghatag kanila sa yuta sa Kanaan, ang yuta sa ilang mga pagpanaw, diin sila nagdumuluong. Ug labot pa, nadungog ko ang pag-agulo sa mga anak sa Israel, nga ginaulipon sa mga Eptohanon, ug nahinumduman ko ang akong tugon. Nahinumduman ang iyang tugon. Ang Ginoo ba, ang question mo, nalimot man siguro ang Ginoo. Wa, nalimot kay sulti din eh. Patay na si Abraham, patay na si Isaac, si Jacob, pero ang Dios ang iyang tugon wa ginya malimti. Ako akong eksperyensya kato akong papa kay maayo mo hilot ba? Maayo mo hilot. Nya di man tumudawat og kuan bayad. Di man bayad. Nya kada ginto hiluton. Tumudawat sa donation. Malibaran di gyud. Abi sa donation. Kasabaan gani mi pero say kay kami mo mudawat. Kami mudawat. Wala di akong papa kami mudawat pero na akong papa di ginto mudawat. Nya ang pagtuo mo gud sa uban nga pag di ni mudawaton kanang dili maayo. Di mo na tuwa akong papa na. Malibaran sa doktor, akong papa kay maayo man dito. May talagsaon rabi na nga kuan pastor. Hiyas. Nya na ay engineer siya. Wala pa na ang airport sa Cagayan de Oro. Kanang sa lagindingan karon ang airport karon ginabalhin naman kay sa Cagayan de Oro padong dito unahan sa next nga taon sa amo. Karon gidala siya dito sa akong papa na ayo man siya. Na-impress siya ginan niya nga kanang noy himuan ta ka og kuan. Himuan ta ka og clinic sa airport. Kay siya may engineer sa airport nga himuon. International airport. Grabe ha, dias Cagayan. Di naman sa Cagayan gibalhin naman dito sa unahan sa airport karon. Kanang Ingon siya, diha gina ang plano. 30 years ago kay balo na mi ana, diha ang airport himuon. Na himuan ka og clinic. Di gani siya mubayad, himuan na og clinic. Di gid siya. Unsa sa may paagi makabalos ko nimo ni. Abi na mi saad sa engineer. Ningon ng engineer nga, sinoy unya. Gagmay pa man mi. Imong mga bata og magdagko na. Tagaan siya kuan kaning calling card. Ipa-present lang ni sa ako niya. Pag naanang airport. Unya kay 30 years after pa man na trabaho ang airport. Dagko na mo. Dagko na mi. Karon mga na pastor na gani ko. Sa mga eskwela na ko, high school, college na sa Sipak. So, wala mi kay balo og buhi pa to ang nagsaad. Tiguwang na kayo 30 years ago gud niya. Sa edad na to butanta mga 30, 60, butanta 50, 80 na siya to. No, nagpakigsaad siya sa akong papa. No? Lahi to ani. Malahi. Kay ang Ginoo is eternal man. Pwede siya musaad aning everlasting covenant. Eternal covenant kay he is an eternal God. Yes, patay na ang iyahang kauban sa iyang gisaaran pero ang Dios wa gyud malimot sa iyang gisaaran. So ato makita diri Pastor Bert nindot kayo murag tima mga kapaglaom gikan sa daang tugon mo hangtod mudagan man ni. Tagan yo. Mudagan yung tusong panahon karon nga naa ra gid ay ni usa ka pakigsaad ang Dios. Kay ang Dios dili siya para to sa tawo nga mubag-ubag o tagsaad. Ang Dios naa gi usa ka general everlasting covenant pastor nga iya gayong faithfully iya gayong gituman. Mao lagi. Iya gayong gituman. Wala may katapusan. Transcends generation to generation. Kay wala may katapusan. Unending man, eternal man. Subot pa sabot, nalagpas pa ni sa ato. No? Hangtod pa ni bisag kung di pagid sa mobalik kadtong panahon, padayon pa ni. Kaupat nga pangutana pastor mao kini. Unsa ang gikinahanglan sa Israel niini nga pakigsaad? Okay. Exodus 19 versikulo 5. Exodus 19. Kapaglaom sa akong gisulti mas enjoy mo ani kung inyong sundan o di ba kung wala naamoy bulpin no isulat ninyo ang mga teksto para nga human sa atong diskusyon pwede ni masundan ninyo niya pagbasa. Exodus 19 versikulo 5 nindini. Busa karon kung kamo magapatalingho gayod sa akong tingog na ug magabantay kamo sa akong tugon nan kamo mamahimo nga akong kaugalingon nga bahandi gikan sa kinataliwad-an sa tanang mga katawhan kay ang tibuok nga yuta ako man. Muni iyang musunod, magpatalingho. Yun siya din eh. Kamo magapatalingho gayud sa akong tingog, magabantay kamo sa akong tugon. Dayon unsa ang benefit
Kamo mamahimo Kamo mamahimong akong kaugalingong bahandi. nga gikan sa Gikan sa kinalawadan sa tanang mga katauhan. So ang bahin ra gyud sa Israel pastor mao ni Obedience. obedience ra og tumanon sa Dios ang iyang saad nga gihimo sa ilaha pang mga katigulangan. Para sa stewardship principle ba nga, Ginoo gusto pag imo ning sundon siya, ang Ginoo as if, gusto niya, He wants us to be His partner. Tapos, for example, ba, palitan, dato, natalusyutan, tagiya sa Philippine Airlines, may siya nga, Pastor Jinboy, gusto na ko kahimuon nga partner sa business. Di simple, pag partner mo sa business, naabig kay imong investment, kay businessman. Di mo yun ka nga, unsa may akong kuan, Mr. Lusyutan, pila man ang akong. Mao ra ba mi gani lusyutan, luston. Oh, Luston, mauro. Unsa man ang akong part, pila man ang ako. Minsan, wa ka. Wala kay investment. Ako ra tanan. Nya ang ako rang hangyo sa imo nga pag hatagan ako ka sa kuan, hatagan na ako ka sa abot sa ginansya, bahinan ta ka. Imo rang iuli ang 10, 20%, iuli ra nimo. Og imo nang himuon, buksan ako ang tambuanan sa langit. Ako nga briyanta na ang tagaan na pagdaghan pagin nga bubuan ta ka. Wa na kabutangan. Muna siya ang kuan sa Ginoo. Ang iyang part pag ubira wa na siya iyang kaugalingon in business. Mao ning but pasabot dinhi sa kabinet nga gihimo sa Ginoo. Mao lang niyong himon. Himuon mo na ako nga akong personal treasure. Kaugalingong bahandi gud. Yes. Mura po ni og ma-apply nato pastor sa ato karong pag-alagad sa Ginoo no nga ang Dios kay igo man ta aning everlasting covenant pastor. Correct. Meaning to say ang sama sa Israel ang atong bahin pag pagtininuod ra gayud sa atong pagkamatinud-anon ra gayud sa atong pag-alaga di as Ginoo Pastor Bert. Unya ang Ginoo nay bahala sa pagtuman sa saad nga iyang gihimo sa atong katigulangan nga mao si Abraham ingon ang uban di man ta parinti ni Abraham, dili tinuod ta parinti ni Abraham sa dugo ug sa unod. Apan kita mga sumulunod ni Abraham sa pagtumabasa kantos sa Bagong Testamento, Pastor. We are now the spiritual sons and daughters of Abraham. Igo gihapon ta ni Pastor Dile nga General Everlasting Covenant. Igo everlasting biya part biya ta sa dagan sa panahon niya nakaron sa atong time gikan sa ila. Yes. So, hangtod man iwa man katapusan. Yeah. Hangtod man katapusan. Pero balik ta pastor on a more kaning theological side. Mahinungduman nato nga didto sa Sinai, ang Dios naghimo pog pakigsaad didto sa Sinai. Kanibang pakigsaan mo ni akong ikalimang pangutana. Ang pakigsaad ba sa Dios sa Sinai, lain ba kini nga pakigsaad niining everlasting covenant nga pakigsaad nga giingon di as Salmo may atong gihisgutan na karon, pastor? 19:4 ngadto sa 6. Exodus 19, 4 hangtod sa 6. Exodus 19. 4 ngadto sa 6. Kamo na nagpakakita sa gibuhat ko sa mga Ehiptohanon. Ug giunsa ko pagdala kamo sa ibabaw sa mga pako, sa mga agila ug gidala ko kamo nganhi kanako. Busa kung karon kamo patalingho gayud sa akong tingog. If you hearken to my voice, English ani, and keep my covenant, no? Kisaad, nan kamo mamahimong akong kaugalingong nga bahandi gikan sa katinluwadan sa katanang mga katawan, kay ang tibuok ngayon ta ako man. 6. Ug alang kanako kamo mahimong usa ka ginharian sa mga saserdote, priesthood, no? Ug usa ka bahalaan nga nasod. Kini mao ang mga pulong nga igapamulong mo sa mga anak sa Israel. So, mao siya nga pakisaad. Mura gisubli ra pastor. Gisubli ra. Dili lain. Dili lain. Pareho ra siya nga pakigsaad. Mura ra og gisubli sa Dios nga kun ikaw mutuman ang Dios mao ay mutuman pod sa iyang bahin niini nga saad nga iyang tumanon. Kay dili siya kuan kay ang everlasting meaning to say wala hangtod sa kahangturan kung naa man gay mga pakigsaad diri mga pagsubli ug pagpalig-o na lang na sa dagko strengthening na lang ang agreement sa cabinet agreement ba na. Yeah. Sa dako nga pakigsaad nga gihimo sa Dios sa ato bang katigulangan nga misugod kang Abraham, pastor. Ang nahitabo man ko karon ang new generation karon mga new generation of ang hunahuna nila nga naghimo ang Ginoo lahi mura invalidate atong daan. Nga katong daan dili.
Pero na ako'y mas nindot nga basahon na ako diri siguro sa Asa na, Pastor? 1 John 2, 1 John 2. verse 7. Oo. No? Kay mao man siya ang tugon diri, commandment niya. Oo. Ingon siya din ni Brethren, I write no new commandment unto you, but an old commandment, Oo. which ye have from the beginning. Mm. The old commandment is the word which ye have heard from the beginning. So, wala din siya nagsulat. Bago. Kundi maura gyapon. So, mao ni siya dinhi, kay mo ang kasuguan anas pagtawag sa pagtuman. Obedience man. Unsa man nga i-obey. So, mo boil down ni didto sa pag-ila kung sa'y maayo. Kaya nga man siya sa John 14:15, if you love me, keep my commandments. Okay. So, mong part, lisod man sa kay himuon niyang katawan tong supakiro niya. Siyempre, ang iyang himuon nga katawan siya, huwag ka mo mamahimong akong kaugalingon nga bahandi. No? Sakit nilawad-an sa katawhan mo na iyang saad diha sa versikulo 5. No? Kay ang tibok nga yuta ako man. No? Tapos, ug alang kanako versus kamo mahimong usa ka ginharian sa mga saserdote ug sa kabalaan nga nasod. So kaning word lang dinhi nga balaan nga nasod. Ang balaan siyempre ang balaan walay sala. Kunya ang sala paglapas man sa sin is the transgression of the law man. So klaro kayo nga ang agreement dito sa covenant para nga mahimo silang balaan nga nasod, mao ang pagsunod sa Ginoo. Yes. So, meaning to say, Pastor, wala dili gid ni naglahi ni ang kubinat nga gikan sa kang Abraham, lahi po ning pag-abot na sa Sinai, dili. The same. Ang kubinat nga gihatag sa Dios gikan kang Abraham, mo na gitawag niya everlasting kubinat. Igo na ni tanan, hangtod ang gihatag niya kang Isaac, kang Jacob, kang kinsa pa diha nga mga patriarka hangtod sa Sinai. Kaning mga paghatag sa mga kubinat, mga variations ra ni apan pagpalig-on ra gihapon. Sa iya na daang saad kay Dios dili man siguro mo bag-o sa iyang saad, Pastor. Dili gyud. Siya nga dili kuno niya, I will not alter the words that comes from my mouth. Malakay 3:16 siya nga, I am the Lord God, I do not change. Wala siya gausab. Subot pasabot nga, wala gina siya gausab. Pag ingon niya kang Abraham nga, your descendants will be like the sands in the sea and the stars in the sky, and all nations will be blessed through you. Natuman hangtod karon Pastor nga tong isipon. Tinuod na. Pila man kabuo karon ang descendants ni Abraham. Kay kita gaangkon man kita bisag mga hintil ta. Gaangkon man kitang descendants ng Abraham. Ang Christian nation, which comprises 32% of the world population, gaangkon nga descendants ni Abraham. Ang Muslim nation, 1.7 billion. Mga 27% of the world's population. Gaangkon nga iya gihapon ni Abraham, Abrahamic faith. Ang mga Hudiyo, gaangkon gihapon nga kuan, so buti pa di na maisip piti nagdaghana, Pastor. Gintuman sa Ginoo ang kuan nga iyang himuon nga ang iyang kaliwat like the stars of heaven. Niya ang pakigsaad. Munoy ko nga usa lang kabutang is the binding factor sa kabinan katong obedience sa kuan. Ang iyang part sa tao hangtod karon. Hangtod karon. Yes. Okay, ikaunom nako nga pangutana, Pastor, mao kini. Kini ngano nga si Pablo naghisgot, Pastor, ngano nga si Pablo naghisgot sa usa ka daan nga pagpakigsaad sa Galacia ug sa Hebrehanon. Ang Dios aduna bay duha ka mga paagi sa pagtagad sa tawo, unsa ang kalainan taliwala sa daan ug bag-ong pakigsaad. Kani nindot ni Pastor nga pangutana ha, kanang pakigsaad nga naa di as Galacia ug sa Hebrehanon. Okay, atong tan-aw ni ang sa Galacia. Sa Galacia ta una. Galacia ta una. Galacia, taga Galacia 3:2. Okay. Kani, 3:2. Galacia 3:2. Okay. Ingon dinhi. Kini lamang ang buot ko unta nga mapakisayran kaninyo. Nakadawat ba kamo sa espiritu tungod sa mga buhat sa kasuguan, kung tungod ba sa pagpatalinghog sa pagtuo?
Ato makita nga ang daan nga pakisaad, no? Gipasikad sa mga buhat. Di ba? Unyang bag-o gipasikad sa pagtuo. Sa pagtuo. Murag lahi. Oh. Ang usa kung mutuman mo panalangin ko ninyo. Unya ang bag-o Mutuo mo. mutuo mo. Oh. Kana manindot na siya, pastor. Nasa'y light din niya ito makita din sa 4, 22 ngadto sa 26. Mga kapaglaom, sundin mi ninyo, no? Galacia 4, 22, 26. Kaya nasulat na nga si Abraham may duha ka mga anak na lalaki, ang usa sa ulipon nga babae ug ang usa sa babae nga may kagawasan. Apan ang anak sa ulipon na tao sumala sa unod, apan ang anak sa babae nga may kagawasan na tao pinaagi sa saad. Kining mga butanga nga ingon dinhi mga butanga nga panganinawan kay kining mga babae mao ang duha ka mga tugon. Ang usa gikan sa bukid sa Sinai nga nanganak ngadto sa pagkaulipon nga mao si Agar. Kay kining pulong Agar mao kining bukid nga Sinai sa Arabia nga mahatungod sa Jerusalem karon kay ana ang pagkaulipon uban sa iyang mga anak. Apan ang Jerusalem atuwa sa itaas mao ang may kagawasan nga mao ang atong inahan. Okay. So makita nimo nga kanang ang usa is gisulti mahitungod sa kay duha man kabuk anak ni Abraham. Duha man kabuk ang iyang anak. Ang usa sa pagkagawas nun, di ba? Unya ang usa ang usa mao si Isaac nga resulta sa pagtuman. Sa pagtuman. Ang usa mao ang sa paglapas. Lapas. Pero both dunay bahin. Walay puro gipahawa man to sa balay, pastor. Si Ismael. Gipahawa pero naay butangan gyapon siya og saad. Pero nangingon din nga murag nagrepresent lang sila. Ayan din kay kini mga butanga minawan kay kini mga babae maong duha ka mga tugon. Nagrepresent sa duha ka klase sa tugon. Okay. Ang usa gikan sa bukid sa Sinai. So kung imo makita katong dito sa obedience. Kaya unsa man ditong nahatag dito sa bukid sa Sinai nga mao man to ang napulo ka sugo. Okay. Ang usa pinaagi sa pagtuo kay makasasala man to. Kay bali kay pagtuo man to si Abraham, pastor, kay nganong si Abraham paagis pagtuo no si Isaac. Kay di man tumutuo si Abraham nga makaanak pa siya. Kadto si Isaac bungas pagtuo mga kapaglaom kay ang Ginoo ra gyud nihatag naghuwat sila ato. Apan si Ismael bungat kay nag-una-una. Di murag di guro ka himo ning Ginoo biya. Wapa man ni si Hagar. Kulag pagsalig. Actually kay katuman sad good kay uyon man gud sa ilang tradisyon, kultura ba nga. Okay ra man sa una. Ug dili ka kaanak, ang imong asawa di ka anak para nga ma-redeem ang iyang kaliwat dungog, ang iyang timbang, ang iyang kinahanglan nga di para kaway ayo di na mga anak. So para nga ma-redeem pwede nila ihatag ang ilang maid nga pagwala ni kay para na ako anak. No? So murag wala dito ang ilang pagtuo nga ang Ginoo day bisan di ay sa pagpangayo og anak. Ginoo ang maghatag. And then kini silang duha di ay pastor nagrepresentar sa duha ka tugon. Ang usa mao ang tugon nga nabase sa pagtuo. Isaac. Ang usa ang tugon nga nabase sa buhat. Ismael. Ang kang Ismael murag mapare-pareho ni sa Sinai. Ang usa mao ni pag-abot ni Ginoong Hesus. Pero kung atong tan-awon di ay pastor, ang si Ismael dili tinuyo sa Dios, dili plano sa Dios, kundili buhat sa buhat agi sa desisyon sa tao. Meaning to say, ang kaning giingon lang daang tugon nindot ra gid unta to ang sa Sinai. Way problema sa Sinai, pastor. Ang problema ang pagsabot sa mga Israelinhon nga nadugay ilan nang gihimo nga ang
pagtuman maunay na base sa ilahang kaluwasan. Ang actually, ang ilang ikabalakan, manggugay na manggugay kabinantang Ginoo. Nga, di ba nagsaad siya nga, himuon ako ang inyong kaliwat nga sama. Gingnan niya si Jacob nga, akong himuon ang Abraham nga, ang imong kaliwat, may imong sama sa kadaghanon sa bituon. So, nigkuhan siya nga, uy, mura magdi ni matuman kay wa may anak akong asawa. Nubintaan Diyos naman siya. Nubinta naman eh. Kinsa pa may magdahom adto nga, uy, mitras pwede pa. Sige, kining akong maid para nga matuman. No? Pero wala gud to ilabot dito sa kuan. Ang Ginoo is bisan dito sa gihimo nila nga kuan. Ang Ginoo wala ang simang sa iyang wala silang nagsimang sa iyang saad. Kaya nga naman, ang ilang maghandom nga ilang ma-fulfill ang kuan. Gusto nila nga matuman ang gisaad sa Ginoo nga ang kaliwat nila magdaghan. Pero sa sayop lang nga pagi kay disbelief man to sa kuan sa Ginoo sa iyang capability nga mahimo niya. No. Mangsoon. So muna siya nga gipasikaran sa kuan sa Ginoo. Busa mausab sa iya nga sa panahon ba? Sa ato karon, no? Ang sa ato karon nga context ba sa mga Kristohanon. Murag atong panahon karon. Sa atong panahon mura og dunay division karon sa kuan. Ilatang murag gi-charge nila nga ang gasunod sa sugo is gakuan sa buhat. No, murag bata og si Ismael. Si Abraham. Yang asawa, si Sarah. Si Sarah nga para nga matuman ang kuan sa Ginoo. Naguna-unata sa atong buhat. Naguna-unata. Pero dili man na mao ang kuan sa Ginoo. Ang Ginoo is faithful sa iyang saad. Munang iyang gipadala si Jesus Christ nga mo fulfill adto nga saad. Unya ang atong himuon dito na ta motuo siya ato siya ang kunon nga siya ang fulfillment sa ato nga saad. Pero taningon siya nga si Apostol Paul sa Philippians 4:13 na I can do all things through Christ which strengtheneth me. No. Nga ang wala nato nahimo tungod sa atong pagkatao. Mahimo diha kang Kristo. So kining duha ka mga kining tugon nga nabase sa buhat dili ni iya sa Dios kundi nagpakita ra ni sa pagsimang sa tawo. Pagsimang sa tawo. Kung ato ganing basahon murag mao ni siya ang misinterpretation magud sa Israel sa covenant pastor nga gihatag sa Sinai. Way problema tong covenant gihatag sa Sinai. Ang problema naabot sa panahon nga ang tradisyon ug ang pagsabot sa mga Israelinhon nahimo na nga murag ang kaluwasan na base na sa binuhatan. Usa sa mga rason nga nung miani si Ginoong Hesus aron walaon ang simang nga pagsabot sa mga Israelinhon. Sama nga si Abraham ug si Sarah mura og nisimang pod og naghimo pod sila ilang binuhatan nagpresentar sa duha ka lahi-lahi nga mga tugon. Apan ang tugon sa Dios wala gid nagbago. Wala. Maora gid na ang iyahang everlasting walay katapusan nga pakigsaad. Tapos kuan man gud murag partial fulfillment. Ato makita kay wala may katapusan. Unya ang kuan sa Ginoo kay dili ra man pa sa ilang panahon. Lagbas pa sa ato nga panahon. Nga kini siya nga pakigsaad. Ang final fulfillment unya sa pagbalik sa Ginoo. So wala ni siya nagsalikway sa ingon nga daan kay ingon man gani siya nga wala ko nag kini akong gisulat sa inyo ang daan pero mao sa siya ang bago. Kaya ang saad man sige dili man wala bi untay problema sa daan, pastor. Ang nagproblema sa daan sulti ko na ang misinterpretasyon sa Israel. Nagrepresentar nga ilang gihimo na naabot sa panahon nga na-over na sila kaayo nga nailan nang gihimo nga murag ang ilang manuluwas ang ilang binuhatan sa pagtuman sa kasuguan. Walay problema ang paghatag dito sa Israel. Sama nga sa gihimo ni Sarai nga murag di na gid siya kahuwat naghimo sa iyang kaugalingon nga paningkamot, iyang pangbuhat aron nga matuman lagi sa Dios ang iyahang saad. Apan ang saad sa Dios covenant sa Ginoo mga kapaglom, wa gyud bag-o gikan sa hangtod karon. Iyahang kaugalingong pakigsaad, musalig lang kita kaniya ug siya mutuman siyang pakigsaad, pastor. Mao gyud. Okay, ang akong last question, pastor, no, mubo ra ning atong pagtuon karon, unsa man gayud ang matuod nga katumanan sa kasuguan sa Dios?
Okay, Roma 3:20. Roma 3:20. Roma 3:20. Ingon din sa Roma 3:20. Tungod kay pinaagi sa mga buhat sa kasuguan, walay bisan unsa nga unod nga pagapagamatarungon sa iyang atubangan. Kay pinaagi sa kasuguan, moabot ang pag-ila sa sala. Tungod kay pinaagi sa mga buhat sa kasuguan, walay pagapagamatarungon. Okay. Unsa may buot pasabot nga walay pagapagamatarungon. Kay dili man to siya ang mo tong sulti niya, without me, ye can do nothing. Diba? Nagsulti si Guniso nga kung wala ako, wala gyud ka mo'y mahimo. Ingon pagka dungan ni Apostol Pablo, the spirit is willing, but the flesh is weak. Bisan unsaon nato og paninguha, masipyat man gyud ta. Kay dili ra man na usara ka sugo. Napulo man na. Ingon siya nga og nakasunod kuno ka sa usa, pa naglapas ka sa usa, nagmalinapason ka sa tanan. Pero doon na ba'y possibility nga masunod mo tanan? Unsa man ang possibility? Montong sa Philippians 4:13 na ingon si Apostol Pablo nga, akong mahimo ang tanan, pinaagi kang Kristo nga nagpaligon sa ako. Kung sa ato kagalingon, di takahimo. So ang dito sa ilang panahon natapos naman tong ila. Dinhi sa ato karon nag-abot kay ang covenant abot man sa atong panahon. Everlasting man. Unsaon man sa atong part nga mahimo nato ang covenant nga ma-fulfill sa atong kabinan, gipadala si Kristo. Nga siya ang atong strength. Gipruibahan ni Kristo. Di ba? Siya nagpakatao. Iyang giprove nga katong giingon nga dili matuman sa ila sa una. Matuman di mahimo di sa tao. Yes. Giprove ni Kristo. Unya katong ilang sipyat sa una, sipyat nato, ang bayad adto kamatayon man. Iyang gibayaran. Mo nang siya yun sa Galatia 3:20 nga I am crucified with Christ. It is no longer I live yet not I, but Christ liveth in me. Liveth in me. Kay pinaagi kang Kristo, matuman nato ang amen. ang pakigsaad. Correct. Sige. To sa maray sa Pastor Bert ug mga kapaglaom atong hinumduman nga ang pakigsaad o kubinan sa Dios kanato usa ra gyud. Usara. Ang kubinant nga iyang gisaad kang Abraham. Kubinanti nga nabasis pagtuo diha kaniya. Mingon sa kang Abraham makaangkon kag usa ka anak o paagmudaghan ang imong mga kaliwat sama sa bituon sa kalangitan ug sa balas sa kadagatan katong kadto mga kapaglaom nga saad wala gito nabase sa binuhatan ni Abraham. Kung mutuo ra gyud siya, matuman to. Matuman gito. Apan si Abraham murag nagduha-duha, mihimo siya buhat. Mao nang naanak si Ismael. Apan si Isaac na abot ra gayud pastor. Si Isaac mao ang ebidensya sa tugon sa Dios nga ang tugon sa Dios gikan kang Abraham hangtod sa Sinai, hangtod sa panahon ni Ginoong Hesus, hangtod sa tong panahon karon tugon ra gayud pastor nga nabasis pagtuo diha sa Dios nga iyang tumanon ang iyang pakigsaad kanato. Nindot kay ang Ginoo. Kay kung wa gid nahitabo nga wala si Isaac, ang mahitabo murag sakto si Sarah siyang gihimo. Pero gipakita sa Ginoo, katawa pa man gani siya pagka ingon sa Injil nga makaanak ha. Pero murag makakatawag ka siguro ato pastor no. Oh, laki tigo. Dubinta na gungidad. Wala na gud guro to siya ikuan pastor, di ba? Oh. Ang reproductive cycle sa babaye wala na. So mura og mahagawas ito sa mirakulo nga agis pagtuo. Diyan nimo makita nga mao din na siya ang pagtuo. No? Kuan kuno faith sees the invisible, believes the incredible, and receives. Nalimot ko sa receives the unimaginable. Ito lang butang-butangan, pastor. Faith sees the invisible, makita kuno ang di makita. Believes the incredible, and receives na ang last. Oh, receives. Basta mo siya rin, receives the wonderful. Anyway, pastor, diha nato makita nga ang Dios maayo gayud alang kanato. Atong hinumduman mga kapaglaom, under kita gihapon sa mao nga covenant nga gihatag sa Dios sa kang lolo Abraham. Ug kita ang naka-benefit. Kaysa una kinahanglan man to nila buhaton. Sa panahon ba before sa kwan. Wala man sila nituad to kay
Wala man sila nagkuhan nga looking forward. Kaya balo sila din nga katutan ng nahimo gikan dito sa Eden atong pagkuha nila para itabon sa ila nga nawala ilang cloth of glory nga katudi ay shedding sa blood para nga matabunan ang ilang sala. Unyang to sana wala man to nila gid na kuan na picture gid may silang una. Not until pag-abot din sa New Testament na nga si Jesus Christ namatay na gyud nga niingon si John the Baptist nga behold the lamb that taketh away the sins of the world. Actually kung sa ako mas advantageous kita karon although niya sila nga mas advantage daw tong wala nakakita na may mas advantage sung wala kita apan ituo mao kina kita karon. Okay, ang ato na balang himuon karon kaysa una maghalad dala sila hayop dito kung unsa ilang ma-afford ana mo kuan sila dito para sa remission sila. Ang ato lang simple kayo. Ato lang ang kunon si Kristo nga mao siya ang ato nga halad. Dayon maangko nato ang gahom, no? Maangko nato ang gahom sa pagsunod sa iya. So akong but pasabot nga sa niyo nga kabinan, dapat kita ang makabenepisyo. Ang problema kay lahi man ang pagtuo sa uban. Nga mao na nga ang Ginoo daw naghimo sa bag-o. Naghimog bag-o nga wala na ni siya. Kaya ilang gipakakuan nga daan nga wala untong binding agreement nga sundon siya. Ang gawas magud ana sa Dios pastor bag ingon ana nang set up mga kapaglaom. Mura og kanang lahi sa siyang desisyon ba? Lahi sa iyang pakigsaad sa unya iya natong giwala kay di na po niya tumanon kay magbag-o na po dili. Ang bag-o mao gihapon ning sadaan sa una. The same everlasting covenant, pastor. Kay ug mao maguna siyang kahimtang but pasabot nga dito sa langit na ay partition dito. Partition adtong mga sa old covenant ug partition sa sa new covenant. Pero wala mga kapaglaom usara gyud ang pagigsaad sa Ginoo. That transcends generation. Kuan siya. Ug mao ra to nga ang iyang binding factor dito mao ang pagsunod sa nagsaad siya nga kita mahimong iyang kaugalingong bahandi. Kato gani si Isaac, pastor. Landong to siya sa tinuod gayud nga promise nga mao si Ginoong Hesus. Kato si Isaac hapit na to kaning ihalad ni Abraham nga iya na untang iguon sa iyang pagbuno ni adto apan gigunitan ang kamot ni Abraham at the last second unya miingon nga na ay the Lord provides. Ang gi-provide sa Ginoo na adi ay na ay ticket na quote sa ticket nga karniro. That represents Jesus na gi-provide sa Ginoo kanato. Kadto nga panglakat ni Abraham paglakat to sa pagtuo. The same sa kang Abraham who is known as the father of faith. Digto pod gisugod ang everlasting covenant. The same sa tong panahon pastor. We are under the covenant that is based under faith and the lamb which is Jesus Christ. Jesus Christ. Correct. Thank you, Pastor Bert. Nindot kayo ang atong pagtuon karon. Sa dili pa katamo tapos basig naa pag kaidugang nga mga summarizing words, concluding words, Pastor. Mao man na siya nga ang Ginoo, no, wala siya gabago. Ingon sa Hebrews 13:8, Jesus is the same yesterday, today and forever. So, mga kapaglaom, usar ang atong Ginoo. Usara sad ang iyang ginapasunod sa ato. Dili pwede nga kini inyong sundon kay kamo 70 Adventist mao ning sundon. Kamo kuan mao ning inyo. Kani mo ninyo. Dili. Usara man ang atong Dios. Usara sad ang gusto ipasunod sa ato. So, usara ang iyang pakigsaad. Yes. Sa una ug karon. Yes. The same nga pakigsaad. Ug ang bisan kinsa nga motuo sa iya makabenepisyo niini nga pakigsaad. Yes. All right. Daghang salamat Pastor Bert sa imo nga panahon ug sa maanindot nato nga pagtuon karon mga kapaglaom. Sa dili pa kita motapos ato kining humanon pagis pagampo, pastor. Magampo kita. Amahan namo nga naakas sa mga kalangitan, daghang salamat sa gihapon ug Ginoo sa usa na pod ka maanindot nga episode nining among programang Pulong sa Kinabuhi. Ilabi na gayod sa presensya ni Pastor Pamisa ug sa topiko nga among susi karon nagapahanumdum kanamo sa imong dakong tugon alang kanamo tanan nga migikan pa sa among mga katigulangan sa mga patriarka migikan kang Abraham ang imong everlasting covenant o Dios nga ikaw magaluwas magapanalangin ug magapadala sa imuhang saad sa pagtuo ug mao kana si Ginoong Hesus nga magahatag kanamo buhi nga paglaom hangtod karon Ginoo
ikaw magapanalangin ka namo. Panalangin ang among mga tigpaminaw kung unsa man ang mga pangduha-duha silang pangunauna hatagi silang kalamdagan o Dios. Ug sa dili pa ulihi ang tanan, tapuka sila sa imong tiilan. Aron kami go Dios magahiusas pag-alagad kanimo sa espiritu ug kamatuoran. Salamat kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mga kapaglaom, daghang salamat sa inyong pag-uban sa usa na pod ka malinampuson og lalom og nindot nga sugilon sa pulong sa Dios. Padayon na to nga i-share, i-like ug i-comment kining atong video. I-mention na to atong mga higala aron makadungog pod sila sa maanindot nga mga kamatuoran gikan sa belang kasuratan. Aron ma-notify kita sa mga episodes nato, i-click na to like and follow kining atong Facebook page Hope Channel Central Philippines. Mga kapaglaom, kuyog na pud ta sunod episode. Matag Domingo ug Miyerkules. Ang replay Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 7 sa gabi diri sa Hope Channel Central Philippines. Nining atong pinangga nga tulumanon, Pastor Bert. Pulong sa kinabuhi.